Gipaningkamutan sa syudad sa Sugbo nga mapugnan ang bag-ong variant sa COVID-19 nga makasud dinhi sa Dakbayan. Apan simbako nga makasud kini, andam na ang Dakbayan, matud ni Mayor Edgardo Labella. Aniya ang report. Suma ni Mayor Edgardo Labella nga aduna nay mga pasilidad ang Dakbayan nga nakaandam simbako kung adunay mataptan og bag-ong strain sa virus. Giklaro hinuon ini nga ilahi ang pasyente nga mataptan sa bag-ong strain sa virus gikan sa kasamtangang COVID-contaminated patients. I am confident that we are ready. We are prepared. We have the CCQC. We have a negative pressure CCQC, and also we have ambulances that have negative pressure. Malaumon ang mayor nga dili makasud ang bag-ong variant sa kagaw pinaagi sa hugot nga pagpantay sa mga hensya sa kagamahanan. Gitan-aw usab ang posibilidad nga did-an ang pagsulod sa mga tao nga gikan sa mga nasod diin ana ang bag-ong strain sa COVID-19. Giklaro sa mayor nga bisan og andam na ang syudad apan mas maayong mapugnan nga makasud ang bag-ong variant sa virus sa syudad sa Sugbo. We should be prepared. We should be prepared for that. And if there is a need for us to suma sa gisulti presidente nga kung mo grabe lockdown, kita sa Cebu ang ato lang yung i-impose kanang gitawag og granular lockdown. Dili na to i-lockdown ang tibuok syudad. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.